Yo, what's up guys? So, saan naman yung kamera guys? Mura magdi nakaklaro guys. So magkuhan sa ta guys. So siging uwan guys, munang daghan kay turon. Musakan sa tagatop kaya ato na sang pamuliton. Mao naman kini ato ang life sentence ani, sige tagsaka gatop basta uwan. Ako kay gatopan re oh. So ngita tadi nga posibleng agyana sa tuo ba ang ato paagyan ay abuliton talita ng text screw. So 15 kasilan, so kaigo siguro ni ato may trabaho na to pero nagsila na ko guys, ganihar ako nagsugod ako lang gi video ron kay matay niya ako ang vlog ko nga ate nga wala may sulod niya ako ang na may uploadan sa nato panagsa. So ato nga ang content no nagyapon trabaho lang gyapon content. So may laing. Muliton tanan na ron nga. Matay sining tuo bitaw. Sige balik-balik ang katusang porting inita. Nagkuhan sa tang gano sa umuwan, karong muuwan na porting santo ah. Ay. Saon lang ng kalibutan. May mga kuwas tao ba? May yun uwan na oy, kano sa mo init, upo init, ngita sa guwan. Mao nang malibog lang Ginoo guys. Ang Ginoo mohatag lang og klamida dinho nato noon. So, naglibog na siya kung saon niya pag kuan ba. Ang sagigi pangayo sa mga tao. Mintaharon kay wadi kay init. Kamera nga unsa naman mura magdina klaro ni hapon. Klaro ba? Nabigil. Basta kay mo na. Naka-vlog ta diri ginagmay ba? Wa na mo tay cellphone aning mantinil ta naning China gud. China ba? Trada ba? Yo, what's up guys? So silong ta guys, kay grabe ginita guys. Sakto ron to ganiha sa kainiton. Naa say dagom-dagom gamay ba nga di siya tama manitag mayo karon puti na manginita. Init kayo. Silong ta diri sa may billboard. Nagtungtong tas billboard guys. Silong ta kay mosamot agka itom. Bitaw init sa kayo eh. Bisan pag maitom ta itom na matadaan. Di magyumantos ang kainit sa on na. Mo nang aras ta diri maglingkod-lingkod sa diri billboard. Uwais na gamay eh. Taon-taon balik sa ta. Kamu kuno saka diri be. Lalim ba? Sige mo kuan dia. Kurting initas atop. Saon na. Uway sa tay. Datag payag dito sa babaw kay natay kapasilungan. Kani kahang mga uban no kaning sige gyud. Uy sige raman pahuway raman oy. Wa man mo kawan ya init man kayo. Saon na. Kamu ka diri oh. Di ba ka mo makaingon nga pait man yung trabaho ari ay. May nang makasuway sa mo. Makasuway sa mo sa muwang naswayan. Unya suwayan kung kuna inyuhang naswayan.
magsinuwayay ba. Diba guys? Naram na. Manang uban sisi ora man trabaho Sisi lagi. Kung sa inyong trabaho diha, ako'y trabaho niya. Kamo'y trabaho sa kuang trabaho. Para makasuway sa kung sa trabaho ba. Kasuway sa kung sa trabaho sa ninyo. Diba guys? Naman na relax tagamay. Andar ta skilid pahipi ta skilid. Ay labing nita. Og init maglikramo sa ta. Og uwan likramo sa ta. Asa nagari pa doon. Kanang tang sakto-sakto ra dili init. Bisa duwan. Ay mga tao dito boss. Ita sa cellphone ako ito di mo maklarong kamera ni. Basta mao na naka-video ta Mao na natin pang-upload na sa YouTube. Subscribe mo dito. Manaog ko, inom ko, wow ko. Ako'y dang tubig. Nyo to ta guys. So buwan pinikas lang sa tanong. Sige tagbuhat adlaw mamahaw buwan pinikas udto pinikas gabi dako sa nga pinikas pasti lang saon. Yo, what's up guys. So hapon na guys. So takab kuan ganiya. Alas 3:15 ang takna sa kahaponon. So pahuay ta, relax ta kay nakabanat kitag mayo kay ang adlaw wala na ni kuan. Nilandong na siya. Kabira-bira kitag mayo guys. So napatay 5 kasilan na bilin. Muna ato ang ihandos ron. Siya ron mo kuan pa ni. Kuangan pa 15 ka silan tani. Sa pikas diri yung kagusakong silan tani hotdon to pikas. Siya rugi ng timingan ng to dihag ng mga buslot diha. Sa ini kamera hain tao na di mo maklaro wala kita ni di na mag-vlog ani sunod nya taka-vlog ani na sa siguro tay ko ano maguba ni siya klaro kamera sa tas una kong vlog diri guys kay ihandos ko ning 5 kasila no kayong kunom kay tubig man ni ako ning ibaon diri kay kuan naong kugikan kuha kong 5 dito ani lain so maura na to ang kuan ron panginabuhi guys so babay.